and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wait. You're holding hands, guys. Come on, ah. Andy? Basim. Basil? You mean? Buti pasabot nga ikaw ang giagad? So, kamo na ba, Dana? Ha? Uy! Febby! Basin. Basin Febs. Inigabot sa hustong higayon. Kung makatupong na unya ko ni Dina, mahimong kami. Kanusta mo na? Papa ko masayad. Oh my gosh. Bisan 10 years pa tingali, dili ka makatupong sa kahimtang nila ni Dana. Buti pa sabot, nga way basin, o way mamahimong kamo. Let's go, Andy. Yay, nasuko ka pa? I was just being true to my word. Gusto siya nga. Okay na, Febs. Sige na. Bye na. See you tomorrow. Okay. No hurt feelings, ha? Hey, smile pa. Dili ko gusto masubukan na ako. Smile ba? That's my sisi. See you both tomorrow. Let's have some fun, okay? Bye! Oh, ako nakasiguro ko nga malingaw ko. Kay may sungkapunan man ko. Ambot lang ka kang Dana, ha? May masungka ba ka? Kung ang imong sungkabunon, may lain usap nga gustong sungkabon? Meow! This is much fun! Anong ko iatod sa amo? Ihatid ka. Dina, lalaki ko. Ako ang angay nga muhatod ni mo. Pero Dili mahimo. Kay wa kay sakinan. Kay dili ta man nagsama og kahimtang. Mao ba? Dens, Kinahanglan pa gyud nga himong basihanan ang kahimtang. tungod kay ikaw ang akong giprotektahan. Hinaot nga nakasabot ka na, Dina. Tayo pa, naglalis na? No. Oh, Then, undangon tayo ng tapika. Di ko gusto maglalis na. sige. Sorry. Tana? Pasakyon na kaguna sa di pa kong pauli. Magkita lang tawag, ma. Sige. Kung mo yung gusto. Noy? Sir, Sir? pasaylo ako. Nalimot ko dong. It's okay, Noy. Daan na tingalin na sa edad. Niya, imo niyo. Oo, sa man eh. Uy, t-shirt nga mahalon. Ay, nalabyan lang ako na ganina. Huwag murag angayan na nimo. Angayan kay kani. Mao nga ako na lang siyang gipalit. Di na suborno, ha? Pasalamat lang nga gitugutan nimo si Abi nga muban ako. Akong isa, Noy, di ko pahimuslan ang higayon. Tahuron ko ang imong apo, Noy. Tungod kay mahal ko si Abi. Inaot pa unta, nga barugan mo ang maong saad. Dong Jerry. Barugan ko ka na hangtod na sa kong kamatayon, Noy. Tahuron ko ang imong apo, ugmalon. Salamat kon maong. Daghang salamat. Hapito na ko siya ugma sa buntag.
Sa iyo ba kumugi ka nung matinis bay? Ano paghapit ni Abi sa ila? Pero niya, unsa nang orasa ug wa pagyud ko duawas duka. Nasubrahan ko sa excitement nga dili na hinuon ko makatug. Oh gosh. Tingalig bagduka na hinuon niya ko sa dana paingon sa among atuan. Kinala nga makatug na ko. Di ko gusto nga madisgrasya na hinuon mi ni Abi. See you later, Abigail. Ipaniguro ko nga mamay mong usa ka memorable ang mga adlaw nga magkauban tang duha. Kitang duha lang, Abi. Nak, nag-akbo pa man lang gigihapong ka din mis bintana. Nagsige pa man kaglantaw das atong silingan. Wapak kay planong matog. Wa ko masayod ko noon sa mahitabo og mga adlawan ay. Nak, Gisugdan ko na pagbuhat ang gusto mahitabo ni Abi. Sa pamasin nga, nining akong gibuhat. Makita usab niya nga, di niya kayang maadto ko sa uban nay. Sama nga, di na ko kayang makita nga magmalipayon siya uban sa laing lalaki. Andy, dili ka ba yun makabuhi ni Abi, ha, Andy? Dili nay. Dili ko makabuhi. Uwa ko'y planong mubuhi hangtod na sa mong kamatayon. Andy, may panultihon nga kung alang nimo, alang gayud nimo. Ang buot kong ipasabot, anak, ayaw og pugsa. Di sa bahimo nga maghinanaura ko nay. Andy, Pero ikabala ka nay. Di ko mubuhat og butang nga makapasakit ni bisan kinsa. Bawion ko siya sa hilom kapagi. anak, Sige na nay. Katuog na. Musunod ako ni mo nun. oh, nasige. Pero ayaw pagtukay diha, ha? O nay. Oh, sige. Bisan unsay mahitabo. Bawion ta ka, Abi. Wa mo ko'y kapasidad pa karon alang nimo. Pero akong isaad. Idigabot sa hustong higayon. Magmalipayon ug mabulahan ka uban ako, Abi. Ikaw, kita, uban sa ato niyang umaabot ng mga anak. Kasayo gud nimong nagmata. Hello? Sayo nagmata. Wa pa ka makatug sukad gabi. Abi, Hello? kung napugos ka lang, Buutan si Jericho. nahibaw ko. Pero kung wa kay pagbati niya, ayaw pugsa ang imong kaugalingon. Hello? Inoon, kung akulay imong pangutanon, wa ka na yung pangitaon pa ni Jirek. Itsuraan, sekto sa barog, may naabot na sa kinabuhi. Kung maumang yun, kung kamuman yun ang magkadayon, nakasiguro ko, nga di ka yun magutman. Kung mawa na unya kuning kalibutan na, dili na ko mahadlok sa imong paingnan. Kay nasayot ako nga naa ka sa mga maayong kabot. Unsa ko nang imong gipanulti, Lo? Ang buot kong ipasabot, Abi, mo nga, mas butar ko ni Jeric alang nimo kaysa kang Andy. Lo?
Dili sa ingon nga gipagkaubos ko ang iyang pagkatao. Apan-uban kang Jeric. Basta kasiguro ko nga maayo ang imong ugma. Hinungdan nga may uyon kang muuban kaniya. Tingali. Pero basta ko ang porsyento nga misalig ko nimo, apo. Lo, Hala, sige na. Ako na din eh. Pagandam na, kay mahimong unsa mang oras sa buhapot na si Jeric, ha? sige, Lo. Maligo na ko. Ay, kasayo ba inig na noktokoy? Naningog pamanggangi sa gawas. Kinsa ba ni? Ay, ako lilios giwang. Oy. Ang kagwang man lagi. Dakod sa magudi siya dining sayo pamangkayo. Salvakuta. Tisngi ba yung naong mo? Biin! Buntag nang! Buntag na kaadlawon pa man ron. Si Abay, usaman, natupa? Ang angon sa pagkudrong orasa, natuog bagyon. Alas 4! 4:00! Diin ka magikan, nangabat ka nga nagbitbit ka magbag, ha? Gikan pa po sa amo. Gikan pa ko sa amo. Iya ka nung gada ka magbag. Gikan pa ko sa amo. Ang karing, uban mangugo, uban ko. Uban, asa ka ban mo uban? Ha? Uy, maya, uy. Asa ka mo uban? Juan, nila ni Abay, Andy. Unsa? Sod ko nang bi, bugnaw sa gawas. Magani ko maligo, kay tugnaw. Naguro kong sayo ka ni, kay mabiyaan niya ko. Unsa ning pagkahimuta nga, oy? Tapan sa ko ni Abay nang wagig na. Akong tandayan, ano makamata. Ano makamata ko, kung mo bangon na siya. Oy, nayabag naman ni bata. Oy, mo upag yun ka. Oo, andam ng gani ko. Unya, giagda di ay ka. Wa, Unya, akong giagda akong kagalingon, oy. Silbakuta. Uso man ang gate crusher. Muna yung usuron. Tulog sa ko kanita. Oy, hala no. But yung ka bata ka. Hoy, nakabantay ra ba ko nga dili ka nahans di na nimo. Asa gani si PB? Di masad gani. Unya ka baga ni mugnaw nga nung muuban man kanila. Di ba sila akong uban? Sama ka lang. Uy, di ba sila may akong uban-ubanan? Ha? Si Abay man ako, Andi. O si Abi, sila may akong ubanan. Hoy. Mamugos gyud ka, ha? Unya di ka dadon, mag-unsa man ka, ha? Bangal si Ilong. Hoy, usay buhaton nimo. Uy! Bay, lagi ka. Abay! Mata lagi ka! Abay! Kung di ko pa umano nilang Tira o Phoebe. Ayaw sa mga uban, ha? Hasta si Abi! Di isip na ito umanon. Sabot na bay, ha? Labanig ko ninyo, bay! Kung di ko kauban, ayaw sa mo, ha? Sa bakuta! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!